may sa pistaw nya. Sugod na may kay kung man may mikaon gud busog na. May na ni Chick Petron kay may hap na po damo na muagi. Hapon. Sumuagi na to mga kriminal. Sige bari, tas tara. Okay. Abot na to ron mga kriminal. Tako kay tupatong. Asam tani bay. Ini kay dolo na kartada bay. Mau na ni bay. Sure ka? Sure ko. Tara na. Pag nga, kailangan sa'yo. Hindi mabatid ikaw. Pag nga. Anong bunit-bunit man mo? Bunit-bunit mister kay init kayo. Abo kayo nya. Ang pantalon. Init ko niya, wa mo pantalon. Mister. May lighter mo dira sir? Lighter? Wag na agid ko. Oh. Pwede, Ano? hindi. Yoso niya, way, kapalit. Wag nalimtan yan ako sir ba pagdaba. Siga ay. Napasigaan na diha, oy. Naon sa problema na nimo. Salamat sir. Sunod ha, daan nagig lighter. Kay, hindi nagibiya ko kay. Pasalamat kay. Da kog lighter karon. Tan gani. Balik ta. Asa day mo? Ako sir, nag-drive ako sir. Nako ni uya ba kong barkada sa inyong baryo? Nya, ngano na bunit-bunit mo? Ibaw na ginang may wanted sa mong barangay. Bawal magbunit karon. Bunit na mo. Ginagbunit mi kay init kayo. Naunit sana man. Kuha ang bunit. Aron, kasod mo. Sige na lang gud. Mamakan ninyo ang patakaran dire. Buotan man na niya. Magbunit-bunit pagi. Uba. Di kay basig mo lagom ta. Lagom na daan. Lagom. Mga hapon naman gud. O ikaw, huba na kay. Abi pa lang wanted ka. Huba. Sige, sir. Sana man yun. Di kasod ang barangay og din. Bunit-bunit. Maging nagbunit mi sir kay. Buhok ba? Sig Manay naong mamisita bay. kriminal ba? Sana man tao nun. Grabe lagi magtambot so. Style ka mo sir. Ikaw sir kay wa na. Bibili na kayo. Dagka paglungan nga na ano magabot? Siyempre, tahan daw ang utobay. Sunod ha. Bawal mo muagi diha kung magbunit-bunit mo. Kay may mga wanted lagi diri. Kailan mo kung isang wanted? Kailan mo. Why? Si Roy. Wanted for sale. Sige, agi na. Pero sunod ha, ay nagbunit-bunit. Sige sir, salamat. No. Sab, sorong saag. Point man din eh. Agoy, wa nagmas. Nagbunit. Ano nga mama nagbunit? Dati nga agi mi nga rin nagbunit mi sir. Inyo magi sita sir. Mogid. Karon Karon na wala pa nagbunit. Kita na pa ninyo. kay dati may COVID, wati COVID. Karon nang dapat pag maskid mo man di gid mo kasod di sa mong barangay kung wa mo'y mas o bonit man lang ng taon mga dudong. Nya ang sama sir. Wala mi mas. Umana sir. Tawagin ito niyo yung kapitan. Oh, mogid tawagit to ninyo kay May Udlay masaktan na. na to ba nga? Mao ba? Tawagan si kapitan. cellphone. Oh, Kap, cellphone kay tawagan tong kapitan. Oh. Oh, hello, Kap.
Sama nito recap nga naman ako kayong problema ba. Kinahanglanon magkuno kay nga re. Sa banday pero problema niya diha na may nadakpan. Naagi taon kap, nagahi untud gining ulo sa mga bata-noon pamanggod. Sige, mangara na ko. Tuwat sa cellphone. Okay kap, dali na. Sa problema dire. Agi taon recap. Ang problema ay. Kaya problema ni Mo nang kapitan, bay. nang duha ka pa ay. Nagahi kag ulo. Di na magbunit, di magbunit. Naon sa man madre dong. Dai pandemic dili mo magmas. Uwa lagi mo nagbunit, sir. May raman mamadlog. Way kaso dire sa mga kay kami ang nagbantay dire. Hala pamuli na mo. Dahil ni pulo. Manghis ako kap. Di og tan-aw sa dagway kap. Sa to ingon mo balik ka. Manghihi. Sa problema re. Sige sila. Mo man ang wanted. Oh man wanted ba? Tarong nga. Sana man siga pag di mata. No. Tarong smile. Smile ka. Smile. Ah, Tarong gani. mau gini. Wa na Mo duga. gini. Aw mao din ang wanted, sir. Kapila lang lagi sa among barangay. Maor din ang wanted. May lag sa usad ka adlaw, sir. og Kawalo na og balik, sir. Uli na. Muka sunod sa mong barangay kay moy mas sunod balik. Magkana. Sige, Mas na mo. uli na lang mi. Sige, sir. Sige, sir, salamat, sir. Kap. Eh pauli na. Ang padasok ninyo na. Ang motor tao ninyo. Oy. Sa man tao ning lugar na diri, daghan mo tao. Sikot. Lambon ha. Amber bay. Gawa mo ko sala. Wala sala nga. Mao ni ang wanted. Mo ni. Tando, mo ni. Tanawag ng dagway kita na. Wapo sala. Mo gid na. Muna bungoto na. Una kay nay uwat ang naong. Ay naglimod diha kay nay testigos ang among kapitan ug among tanod. Kambak. Kap. Kuan to. Pisi. Istan ang motor, istan. Ulitan na sin mo. Dagan, ulitan. Ambag. Inani mga kwandre. Ako niya, dagini kwarta dong. Apisi kap. Itang pro. Ay ko nag-video. Ayo dira. Ang motor may kani mo. Ngunit Tarong nga. Tarong nga. Gid. Gid. Na. Kakot. Ay, sakay magpatuan dyan. Wala mo sakay na gusto ka, guyod ka. Nauntan mo rin. Apa mo sakay dito? Sige dito na lang sa barangay hall. Sige, ako'y bahala na eh. Gila ni Mantida. Saan na punta? Tingnan na mga taon. Uy,